Pagkabutan sa kong anak. O sa lutuan mo, nak? Itlog. Sus, ginoo ko itlog. Kabalo ka kamulutog itlog? Ha? Kabalo ka kamulutog itlog? Wa pa mo na nainit ba? Mauna ka, wa may buti. Hindi rin nagluto. Pastilan ako. Tanan, hawak pag lutog itlog, oh. Itlog na, ning hawak pa. Nag-ingon na. Saan na butang. Ibubo na itlog kay kaluparo ng kaha. Mantikay. Giingnan ba de ka og daghanog mantika? Giingnan na bitaw kagamayon og mantika. Samtan pagkaluto oh. Sus mo iktid pag yun. Na may luwag unta didto ka. Kadto ta tong luwag ba luwag. Naguba-guba na mong naglutog itlog nak. So mo nang pagkalutuain taon. Ba tanawa ba? Oh. Ang gala kahinlo. So agad Basic yung haling ano, kabulong maling. maminyo na lang itaw ni. Kadto ta na napagod ng tinuod, wa na. Balihan na. Yan na. Wa na nak. Timited ano, sit up ni. Sit up si mo kunot. Pagod mo dito. Tanawa. Rawa. Estimated Sit up ni. sit up. Isa na. Sit up na ni. Sarap daw gayon. Napagod man imong itlog nak. Siyaw, balong lutuan. Estimated sit up lagi ni. Na to yung sa mana. Sus Ginoo ko. Pwede na magminyo. Pili na. Taro nga ko ani mong hotdog ba? Ito na. Hotdog sa gagmaya. Sa mga gusto mo ng hotdog na kanang dagko. Ngadahan ka mo ka og dagko nga hotdog? Ha? Nawa? Huh? Saan pagkaluto mo dagan man? Sit up ni. Brunaw. Saan mo pagkaluto nga hotdog in taon eh? Ayaw ko tato nga ra. Wala, lupad ng kahanak tanawa. Nag-aso-aso na, lupad na. Pagod na dito. Mudagan pag ito. Pagkaluto mudagan man. Ginoo ko katalawa na lang yung taon magluto. Tuwa. Birahan ang kahoy na kaburag mo lupad ng kahat. Dali ah. Lupad. Tunog mo lupad eh. No, tunog mo no? Ginoo, lupad. Kita ka ng kayo pati kusuga niya imong bulinaw. Ginoo, mapagtong. Ga-aso-aso. Nanay, mantika wala. Ah, tudog.